Ang pag-serve ni Lord very challenging. Kaya usay itugot niya nga makasinati tagdagko nga testing, pero sa luyo di ay naidagko nga mga blessing. Ingana siya ka-amazing. Ang iyang pamaagi usahay thrilling, makulba-kulbaan ang atong kasing-kasing, pero di ay ang ending very surprising. Kay naay pinasahi nga blessing. Mao nang sa panahon nga ikaw mapikihan, dili dapat magaguol ang imong dughan. Giset up ra ng tanan sa kay tas-an. Ang Tinoo dili ta niya pasagdan. Salig lang sa iyang pagkagamhanan. Karon ra na imong gibati nga mga kagulaanan, pero naay panalangin nagpaabot nimo sa unahan. Mabungahong kahaponon magahigala. Padayon lang tag-ampo ug amping diha. Dungog ug himaya, alang lamang kaniya. God bless everyone. To God be all the glory. Giantos mo kaluwasan ug kaayuhan na angkon ko sa tunyo ko